Hello guys! For this video, aga pa sa kalibutan. Nagilam mo niya si Pike. Nami tanaya maglumlom kay aga pa. Siya tanaya. Nabirada na. Ang ambay sa akon. Nami to magilamon kung aga pa. Ito siyempre. Wala pa to sang init. Hindi na bake Ang balon mo. Wala ka naman pang bayad sa Shopee. Muna nga, puot ka. Karami pa tanay tulog ya basta aga pa. Sige po, kapi ko ni Vicky para magbulig sa iya No, wala mo kasali sa mga tupad-tupad mo, be. Hasta ko to dalagon mo. O to sige pabigyan, plangga ba? First mob subong adlaw. Hako pilamon. Way po ko kamomog kagadidi sa gatas. Nagakot na kuya. Kaya ang asawa ko nga dragon. Lapad na tong iyang agi. Kaya kuya. Wala pa. O to sige Mangakot ko. Alang-alang sakon kalagayan. Basi aga pa ko matuklan. Kabudla si mo bekya. Kung magtupad ka. Pati ako, ipamimbro mo. Ay sos! Hindi ka kaobra nga, ikaw lang ya. Pati ako, dalaygon mo. Karami katulog ko dito kay samok-samok mo ko. Nami pa tanitamgo ko kay kaguyod ko malita. Sayang, kwarta na tanito. Kwarta na, naging lamon pa. O pero sige lang matulog ko liwat. Basi pala mabalik to. Do kagina pa nga bulbulan na hinabek to. Hindi ba dapat matapos, Pikaw? Hindi mabe, gusto mabakas ang mawer. Kaya ambal mo. Sayang lang kwarta. Wala ka ganyan na sayangan magbayad sa kwarta sa Shopee mo. Wala! Nagsaka na siya sa puno! Ano na, be? Pati po na nga. Gapay mo yung ginabtan mo ba? Gitapas na Bike. Kaya ang rason niya, hindi na magmaralang yung nilabhan. Kaya ano talalabot sa puno sa nilabhan mo? Budlay ka kalibik no? Kung to karon kakapisan mo. Imbis nga, ilamon lang bulbulan mo. Pati puno tirahon mo. Sa piyak bala ito, may puno pa. Liman mo na lang. Total may pinangod ka man. Saramahan na lang tanan. Ay sos! Budlay ka no? Kung makapangasawa ka, kabalo magsaka-saka. Wala na sa nadlok magsaka-saka sa mga puno. Kasi siyempre, bata pa daw siya. Mahilig na lang magsaka sa puno sa biyabas para makakuha na sa bunga. Daw tarasan Ati mayo man makapangasawa ko nga para sini. Kasi ako may lulagi kuya. Hindi ki kuya mahilig magsaka-saka. Wala, hindi siya kapanaog. Amo na budlay no? Kabalo ka magsaka pero di ka kabalo manaog. Ano na lang naman? Dala na lang ka Kanami lagi dyan no? Nga, nakapangasawa ko sa ngabusin Dragon ka may lahi, Tarzan. Mga abilidad niya wala dito, wala dire. Wala pa ang tanan Wala pa na siya kagi, manso sa akon. Tari na ginasta ko nga video. Wala mo salamat sa paglantaw, bye-bye.